Isa. Ato ako na dito ilang imang naluto na ba ito ilang sudan ganina kana sugatan to nako. Daghan kay sila gipangumpra. Magluto gid sila daghan kay sudan naguri okasyon sa ila ka. Dili adto ka Siguro na. mo. Naa lagi ako nakikita jud mo. Dapat ta gani wala pa man jud kato diri. Nga naluto na gid siguro to kay alas 8 pa gumi ato nagsugat niya. Unsa na man oras alas 4 naman adto ako. Sige, basta na balik ko di ka diri na. Dali. Inom sa kuspa. Ay, nasi inom-inom, oy! Inom sa siya, oy. 1 hour later. Kaya mo ba? Oy. Ma, Ujisa. nya. Maajud. Daghan kayo na asa misa. Wow. Nagluto sila sudan. Kung saan na rin urasa, wag naghatod diri, bisa na lang usa kahiwa. Bagaan nagmanaw man sa wa man di mo hatod diri. Daw, imo kani sila. Oy, sa una, maghatod, magiday na sila kung sa ilang sudan. Karon wa dyan, alas 4 na, wa pa dyan naghatod. Mahangod man sila ma, mga daw na sila nya. Mga bagagnaw kay di wa jud sila hatod diri sa Dira kasi sabi at ato na ko siya, ngay ko dito sudan sa. Oh my Kung ano, nagkasayo, di mo hatod kung sinuwa. Kasabi mo basta di mo hatag. Hindi laban na nilang plato. May tea. May tea. Ayo! Mang! Saryo! Ayo! Hoy, paningog saan mo di ay? Ay! Sir! Yari lagi ko kay kanang nakakita mo gupon yung ganina nga nagdamo og kanang murag mga lutuonon nga sudan ba niya. Alas 4 naman lang wa man jud mo kahato dito sa balayo butong. Ganihara sa ko paabot diri. Bilamok na lang ko. Nanay ka diha ding. Ganihara ko day. Gabiya sa ninyo in town pa siya. Wadyo ko nagtuo ngayon nga na mo kahangon karon. Diba alas 8 pa ta nagbuan ha. Gina tong giluto. Naluto na to niya mga alas 12. Kapin, wadyo mo kahatag. Bisag duha lang kahiwa dito. Hukon na ko kahiwa. Pakoy paniwag to. Kanaginuwa sa sudan. Hoy pamahaway paniud to. Ay, pasensya na kay mo ha kanang ang katong giluto na mo gud gipadaman to dito sa kuan kay nag-outing ang mga anak ba. Gipadala man. Mutuo day ka. Gitaguan na nila eh. Mga hangon na kayo ni sila. Hangon kayo. Padala jud na mo tanan. Una ako nun ninyo Ako nga, aram ganin. Palit mo ang pasayan o 4 kilo gito yung pasayan. Nakakita ko nga naamoy yung baon. Ning anak di ako anak na si Jisa nga. Daghan kasi yung lamisang sudan. Oo. Wato amo manggi ka nang gipadaman to gid. Wala naman dire gid. So mo sa Tupperware nga pink nya kanang kwarto-kwarto kaya ra ni mapanos. Nagbilin rami nagtunga rami sa kahiwa nya. Tungaan. Ganing sa pusa pa niyang tambok sa baboy. Ana ni sa. Palit sa baboy. Babuan na. Di pa Wala dili. Mang, Wala di naman yung mga ngula. Mang, ako mang, nag-ihaw kong manok Bisaya, mang. Dalaan, kita ka tiil nga imong piborito, gim ulo. Katong tiil nga nakaiti pa no. Imong piborito kayo. Kunya ako, wadyo ko ni mo gihatdan dito. Grabe, hinuwat na ko dito, mang. Alas 12 pa, nag-andam na ko dito daas mo, ha. Hoy, ako din, kuha ako diri day. Gilamok na ko, alas 6 pa ko diri. Kaya naghuwat ko sa lechon. Sa luto na lang ang lechon, wadi ko agdaha. Anya, kanang wat sa sala pa rin mo ron? Oo, ay. Oo, pasensya kayo may kay bawgon nga part time gasto res kan ano sa mga day. Ha? Dili, bakit? Pagkangan sa itong pagkasilingan, manghatag sa unta mo. Oo. Dili mo maghinangon. Kay, ano magunahuna sa mga silingan o nakakaon na bagwa pa? Wadyo mo naghatod dito sudan, bisag tagsa lang kahiwa, bisag sabaw na lang. Grabiha sa good mo. Luya din ninyo sa. Karon pa ka naluoy wa magigito no lama. Oh, tanawa, niwang na kayo. Oh my God! Niwang nga, kay wadyo pa kaon, kauras. Giburot ako diri sa lamok pinaabot. Kanang may pa. Kanang katong Pamuyo ba? inyong mga sinina dalhan lang to diri ha. Ah, pwede ra? Oh. Para mausan na. Diri na mo ba muyo? Sige, sige. Balik mo yan. Salamat kayo, ha? Balik niya mo diri kay pang. Kuhatin mo mga sanila. Buan ta mo. Oh, kuha niya to. Balik niya mo diri kay pang lampason ta ng liog niyo. Bagga kay mo naog na. Dalag. Balik niya. Na, may naikan mo sa mo. Ha?